Unang Domingo sa Adbyento, Salmo 25. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi, O Ginoo, ipadayag ka nako. Tudloy ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos, ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Maayo ug matarong ang Ginoo sa imong niini. Nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapausanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapausanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo ug makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makigigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo, O Ginoo,